Ang katilingban ug mga nagkandaiyang simbahan, niila nga ang gihimong tawo sa kahitasan, mao ang lalaki ug babae. Apan, dili na tumatag na ang dagan sa kinabuhi. Karon, unsa ang lugar sa mga Eva nga gatago sa lawas ni Adan? Unsa pod ang ilang rason nganong nagbago ang ilang paghuna-huna ug mga kasing-kasing bahin sa ilang pagkatawo? Dungan nato kining sayron, dinhi lang sa isyu karon. Dili man sila masakitan pinaagi sa pisikal nga pagpanakit. Apan ng ilang kasing-kasing usab ang gadugo sa mga hapdos nga istorya, kansyaw, ug uban pang mga sakit nga pulong tungod kay ang ilang gipiling kasarian dili uyon sa atong katilingban. Dili malikayan nga ang ilang presensya makapakuha sa atong atensyon. Usahay makurat kita sa ilang sinuotan, nilihukan ug usahay sa ilang pisikal nga hitsura. Bisan pa man kung ingon ana sila, pero ang ilang papel sa atong katilingban mao ang paghatag og lingaw tungod kadaghanan kanila kay hilig magpakatawa ug magpalipay. Kung sa mga beauty pageant nga atong batan-awan, dili ikalimod nga bibo ang Miss Gay pageant. Ilabi na kay mga arisgado kaayo sila. Apan luyo sa pagpakatawa ug sa mga binuang, ilabi na sa daring nga personalidad. Unsa ang kasing-kasing sa usa ka mahuyang. Ang life sa usa ka bayot, dili gid siya lalim. Most especially pagkabata pa nga mo-suffer ka og discrimination, mga kantsaw sa imong isig ka tawo, mao nang nidako mi nga mga fighter and a strong person. Sumala pa ni Carl, ang diskriminasyon nga ilang kasinati, wala na himong babag, aron mo lambo sila. Gani, ila kining gihimong rason, aron mo asenso sila sa ilang gabuhaton. Apan taliwala sa ilang pagpaningkamot, dili gihapon sila gakadawat sa atong komunidad. Dili nila maapakita ang ilang appreciation. It's because naset sa ilang may nga bayot man ni. Imito unsa ka kagwapa, unsa ka powerful or something, ina lang ipaagi sa kantsaw. Kining giingon ni Carl dala sa iyang mga gibati sa iyang mga kaagi sa kinabuhi. Ilabi na kay wala gihapon nakaikya si Carl sa pagpangansyaw ug uban pang pagpasakit sa mga tawo diha kaniya. Tungod kay dinhi sa Cagayan de Oro, daghan-daghan gihapon atong mga kapuso nga Adan nga adunay kasing-kasing ni Eva. Parehas na lang ni Rafi. Magsakay nyo sa mga motor, kung makasakay siguro mga abot sa na silang religion. Hoy, dili mo makalangit. Ako mo lang sa tulabon, sagdi lang. Kay makita na ta sa langit, kung dili ta makalangit. Naano sa langit, bago na sa langit. Apan alang kang Rafi, okay lang daw kaniya nga madunggan ang mga pait ug sakit nga mga istorya gikan sa mga tawo nga nakaminos kaniya. Papa. Padawat niya. Huwag akong mama ko. Pero mili ko nila pabantayan. Kaya librahan ninyo kay basig binuangan. Giangkon ni Rafi nga sa una daw katong dili pa siya hingpit nga babayinhon. Usa ka panghitabo ang nipukaw ug niangkon sa iyang pagka-inosente. Sa atong bata pa ko, kuan ka lang. Dito pa sa baryo lugar namin na itabo. Nami ka ng manananggot gali, mananggipi, and then yakong istorya mo lang ako sa ila. Ako yakong gikuan, yakong kanang pugos. So mo to nga, syempre natingala po kung anong inani man. Dito dahil nagsugod. Say, mapungot ko, pero dili lang na ako ipakita. Ko lang yun, siguro kay inani ko, inang inana sila.